Wala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Haring Herodes. Unya may pila ka mga tao nga maalamon bahit sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutanan. Hay man ang bata nga natawo nga mo'y mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubagi ni dito sa sidlakan ug bianli kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Haring Herodes niini, wala siya pahintang ingon pa ng tibuok Jerusalem. Gidigong niya ang mapangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man matawo ang Mesiyas? Sila gituba sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang isulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka ibig sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay bagikan kanimo ang usa ka pangulo nga mo'y magbando sa akong katawan ang Israel. Busa ipatawag ni Herodes ang nadumuduong nga gikan sa sidlakan alam sa usa ka tigo nga tinago ug iya kasayran gikan kanila ang untog ng makna sa pagsubang sa bituon. Unya ilang ipaadto sila sa Bethlehem ug gingnan. Lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa pagkaplaganan ninyo siya. Mahibaluwa ako aron kuadto ako ug musimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Sa pagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maog ang bituon nga nakita nila dito sa sidlakan ug naguna kanila hangtod nga miabot kini ug bihulong tungod gayon sa limtangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila isimba kaniya. Unya giambihan nila ang isudlan sa ilang mga gasa o bihalat sila kaniyang bulawan, insenso o mira. Pinaagi sa dagko, ipahimanguan sila sa Dios sa diling pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa kanan. Merry Christmas. Ang pagtulunan sa simbahan, karon Christmas gihapon. Kay kanato, naandalo kanato kung magsahulog sa Christmas, sa September pa magsugod. September 1. Basta September, October, November, December, mao'y Christmas. Niguman sa 25 o 24 sa gabi, atong manahon usab humanog ng Christmas. Kung kasagaran ka na ito, maghibos na sa itong mga decoration. Kaya gikapuloy naman ta, kaya sa iyo man ta nagsugod. Nagkaroon niya ay Christmas diapon. Ang Diyos, gugma. Tungod kay ang Diyos, gugma, iyang ipadala ang iyang buktong anak aron kita makabaton o mag-ambit na nagkakungugma sa Diyos. Ang tibok simbahan nagsaulog si Epifania nga mao ang pagpailag sa anak sa Diyos ngadto sa tibok kalibutan. Nga naay Diyos nga nagpakatao, nga naay Diyos nga minaog sa kalibutan aron pagsinapit sa kinabuhi sa tao. It is God's initiative na munaog sa kalibutan.
Aron kitang mga tao, makailangan na Diyos. Aron kitang mga tao, makasinatin na ng dakong Diyos nun sa pagka-Diyos, nagipadayag niya sa iyang anak na mao sa Jesus. Mga isod ka ni Kristo sa magpagbasa karon na binagay ng atong Ebanghelyo, atong makita ang tulo ka mga mago nga nangita sa bata na Jesus. O kumon din atong madungog, tulo ka hari. Tulo ka hari nga nangita ngadto sa bata na Jesus nga nagpakatao. Ang ilang pagpangita nga nagsunod nga nang maong dako mensahe sa Dios pinaagi sa usa ka instrumento ang bituon. Nagpasabot kini sa tinguha sa matag usa ka nato nga magpangita kita sa Dios. Nga naday pangitaon ug labaw sa kana nga mutuo kita nga naay Dios nga nagpakatao. Anay Dios nga nagpakatao ingon ug sama kanato dinhi sa kalibutan. Usama sa mga mago kita usab kinahanglan magpangita sa kahayag sa Dios. Nga kita magpangita sa kahayag nga gihatag ni Kristo sa atong kinabuhi. Nga bisan sa mga kakit-kit atong masinapit sa kinabuhi, ana aday dako kay nga kahayag nga giandam ng Dios alang kanato. Bisan sa mga kalisod atong masinapit sa kinabuhi, ana aday dako kay nga kahayag sama sa bituon nga nagdatag sa mga mago nga kita nakaambit ini pinaagi kang Kristo. Ang mga mago usab nagpakita og mga buta alang kanato nanindot usab kay natong pamalandungan karon. Una, ang pagkamapausan. Ano kay kita nga mapausanan sila? Nasayod kita kini mga mago, mga laktik, mga bright, mga maayo. Tungod silang pagkamayo, wala sila nagpabiling lakyana. Nigawa sila sa ilang kaugalingon, aron lamang pagpangita sa bata nga natao, nga mao sa Jesus. Ninaog sila sa ilang level, sa ilang pagka-bright, sa ilang pagkalantik na pangunahuna, aron pagpangita na naumaong dakong Diyos nga natao. Wala silang nasayod silang panahon sa ilang paglakaw, pagpangita sa bata. Apan nila hutay sila, hangtod sila, nakakita sa bata na nagpakatao. Ang ikaduha, ang ilang pagdala sa ilang mga gasa. Pagdala sa ilang mga halal ngadto sa Dios nga nagpamatuod sa ilang tinuod nga pagpasalamat ug pagtuo sa Dios. Ang bulawan naglarawan ug nagpasabot kini nga si Kristo ang tinuod nga hari. Gani sa simbahan, hanaman kita yung mga bulawan. Mao bitaw ang mga sakramento, labi na gyud ang bunyag, dili sa ihatag natong dili gusto nga bulawan. Kaya ang bulawan sa simbahan, kini mo mga sakramento sa simbahan. Nganong mahimo sa bulawan, tungod kay si Kristo ang nagtukod ni mga sakramento. Ug dili basta-basta ihatag lang adto sa mga tao nga dili gusto nga bulawan. Gani silang pa sa Biblia, ang mga bulawan o mga plata dili pwede ihatag adto sa mga baboy. Kaya ang baboy wala makaila ni mga bulawan. Hinulua, umadong lang sa mga baboy tulog-tuloban. Ug sama sa simbahan, ang atong mga sakramento mo'y bulawan, mo'y hinagiban nato. Ug dili angay kini paspantan, kay mao kini ang bulawan nga gitukod ni Kristo. Kay si Kristo tinuod nga hari. Ang insenso magidala sa mga hari, nagpasabot nga ang Dios nga buhi, ang Dios nga nagpakatao dinhi sa kalibutan. Ang Dios nga sinapi sa atong kinaiya, isip tao. Ug ang mera nagpasabot mao ang manluluwas
ug mag-antos alang sa tanang tawo. Buot pasabot, mao kini ang Paschal mystery sa Dios. Ang pagkatao, ang pagpasakit o kamatayon, ug ang pagkabanhaw sa Dios. Din una akong nasinati ang iyang pagpakatao sa kalibutan. Din usab atong nasinati binaagi ni Santos nga misa karon nga naa kitay Dios nga nagpakatao, nagpasakit ug labaw sa tanan nga nabanhaw nga atong gisaulog karon ni maong bangkete sa Santos nga misa. Mga igsoon ko rin, Kristo kitang gihagit na kinahanglan kita na magdala sa itong mga gasa, magdala sa itong mga halad sa mga bago natin sa Diyos. Dili lamang atong mga material ng mga butang, dili lang atong mga bahandi, dili lang atong kwarta, dili lang sa atong mga naabot sa atong kinabuhi, kundi labaw sa tanan ang atong kinatibuk-ang kinabuhi. Ang atong panahon diha na sa pag-alagyan kaniya ug sa iyang simbahan. Ang atong mga talento pagpaambing ini diha sa pangalagaran sa simbahan. Ug ang atong mga maayong binuhatan. Kaya ang makita man gyud nga tinuod kita nga anak sa Dios, tinuod kita nga disipulo sa Dios, kung ang atong mga binuhatan maayo. Nga mapadayag nato diha sa atong mga maayong nga binuhatan ngadto sa pagisig katawo. Ang mga mago nagpamatuod sa atong pagtahon ug pag-alagad sa Ginoo nga magpadayonon sa atong pagpalitamon nga maglakaw uban kaniya. Busa sa atong pagdawat sa pagkahari ni Jesus sa atong kinabuhi, magpadayon kita sa pagpangita sa Dios nga nagpakatao, pinaagi sa atong makanunayong pag-agpo. Pinaagi sa itong makanunayong pag-alagad kaniya o paghatag sa pagpabalingon ngadto sa uban na pinagayon sa mga nagkinahanglan. Sa tuwang halad, magpadayon usab ang pagpasalamat sa mga grasya nga gihatag sa Dios. Sa katapusan mga igsoon, sama sa mga bago, magpadayon kita sa pagpangita sa Ginoo ug magdala kaniya sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa atong mga maayong buhat o mga halad. Kay kung kanunay kita nga makita sa Ginoo, ang gugma sa Dios nga gipadayag na diha ni Kristo nga nagpakatao, atong mapaambit ngadto sa uban, pinaagi sa atong mga maayo nga buhat o pagpaambit sa atong mga talento ngadto sa uban. Hinaot po ta nga diha sa pagpadayon sa pagpamalandong ng Santos ng Misa. Kanunay kitang makita sa gugma o kaluwi sa Diyos nga nagpakatao